Usa ang patay sa sunog sa Quezon City kagahapon. Matod sa Fire Bureau nga gituo ang pabuto ang hinungdan sa sunog. Si Daryl Anunciado sa detalye. Usa ka babae ang namatay samtang 200 ka mga panimalay ang naugdaw sa sunog nga miigo sa Quezon City atol sa pagsaulog sa bag-ong tuig kagahapon. Si Bureau of Fire Protection Metro Manila Chief Sergio Soriano nibutyag nga base sa inisyal nga investigasyon nga usa ka gidagkutang kwitis ang nitugpa sulod sa balay ni Janine Lopez diin gituuhang nagsugod ang kayo. Wala hinuon gibutyag ang pangalan sa namatayng babae, apan si Soriano miila sa naangol nga bumbero nga si Paul Manuel. Kinsa nawad-an sa iyang tuong kamot human kini natagak gikan sa atop sa usa ka balay atol sa iyang pagresponde. Ang mga bumbero naglisod sab og sulod sa lugar tungod sa kahuot sa dalan. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.